Enero 6, 2025, pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Jesus nga, gibilanggo si Juan, miadto siya dot sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto puyo sa dot Capernaum, usa ka lungsod, nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon, natumanang gisulti ni Propeta Isaias, yuta dot sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudyo, ang mga tawo nga, nagpuyo sa mangitngit nga yuta, dot sa kamatayon, modan agang kahayag, sukad niadto, si Jesus nagwali nga nagingon, hinulsoli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Jesus misuroy sa tibok Galilea, ug nagtudlo sulod sa sinagoga, ug nagwali sa maayong balita, bahin sa paghari sa Dios, ug not nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok Syria ang bondiyang kabantog, ug gidalasa, mga tawo ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa nagkalain, laing balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, ug giayo ni Jesus silang tanan. Daghang mga tawo misunod. Kaniya gikan sa Galilea, sa Not Decapolis, sa Jerusalem, sa Nabu, Judeopolis, Judea, ug sa tabok sa Jordan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ko ikaw, O Kristo.